Ulit na sila. Babay na sila guys. Ulit. Hindi ko man na nagpesta. Madali na kaayo. Ningaw na pod. Ningaw na pod. Wow. A few minutes later. Tambal man gani na. Kani brownie na lupi. Tambal na sa UTI sa may inanta. Bato, mahilig sila. Lahit nagbutong ba? Ay sa green ah. Tadi ko nakakaon na ulo. Guys, na may mga lubi diri guys. Mga kuanta. Ano siya oh. Patambal daw na UTI. Kasi pa tambal na. Ay! At doon mo bal? Ayun ay kanang dili siya bawal kanon lang unod. Pwede siguro. Guys, this is it. Manglamaw ta kay wala na sa Manila. Mahal na sa Manila. Ang lamang mi guys kay date anniversary ni Nanay Lini karon. Bakuha ko ni bal og lubi. Mga kakao dere. Ang Bisayang manok ni Gab guys. So. Alam nila yung mga manok. Ay, kabaw din. Kisa ng kabaw bal? Pagkinsa kay? Ay, kabaw siyang kurinso. Wala may bayabas diriya. Ay, dya. Guys, kani pa ihaw ni Gabriela? Yung pula? Tanda ko? Ay, di ni mao? O, kating pula-pula. Aman, ane, pa ihaw ni Gabriel. Ano yung nasa lod? Mga amiga, kalbo nagbayad og vlog kay Kuan. Ano dyan? Eskwela ka? Kuan ka? Itoon?